kilo. Ibalik ko. Unya ka na, madunggan ako ninyo, di gyapon. Linlin, Ma'am Ash, siya ni G. Union Macarin is watching. Madunggan ko, dili. Nibalik na dyan ko. Akong paningkamutan na, bala kipaningot ko. Mayong gabi diya, sir. Mayong gabi ini mo diya, imem, opreo, baka ni sura pagbasa, oy. Madunggan ko? Okay na? Madunggan ko ninyo? Paliw ko na ko comment kung nakadungog mo sa kong tingog. Kung nadunggan ko ninyo, liho ka, paliw ang baso. So good na po sir, madunggan ko ninyo, madunggan ra. Ay, iko. Iko kayo? Kana, iko kayo? Hello. Shout out ko sa SPS, sa Hagdan. Kasi pasabot sa SPS. Kasi pasabot sa SPS. O sa SPS? Shout out ko sa SPS sa Hagdan. O sa SPS, pasabot ako sa SPS. Pasensya kayo makisunan, no? Akong ito lang ako ang pagpangayo ninyo pasensya, no? Kay medyo ganiha. Medyo ganiha ni Kuripaw ng atong otok. Ambot ani ay no, sa mimi kwerpo di ay. Mimi kwerpo may gabi ini mo diha, no? Wala ako nakabalo no, doon ay problema sa to ang microphone. Unya medyo na kuanta, nalangay ta. Unya kung di madala karong gabi una makaisunan, ini kaugma na sa tapohon. Madungog, asa ang baso ako kana. Madunggan na day ko. Okay na no? So, doon ay problema ato ang microphone. So, manghinaot kung akin atong microphone, no? Dungog kaayo, sir. Kana, sir, kay numdum pa kana mo. Pa-shout out ko, please. Nga na, utang wala ko kinumdum ninyo. Kisa nga na si Chasen, kisa kayo nito. Okay na kayo. Very good. Yay. Dating salamat. Very good. Thank you so much, no? Thank you so much sa mga nag-ampo nga mao kay atong microphone, pero doon na lamang kita 30 minutos, no, para sa tuang buhaton karong gabi una, pero kanang mga ikog pasaylo sa pag-usab, no, pasaylo kay ko kay medyo ganiha ato ang microphone, doon ay problema gyud. So, dako kay ko nga kinasing-kasing na kung pag pasaylo ninyong tanan nga nananaw, tungod kay ato ang microphone, siya ang sad-aning tanan. So, para na ko, no, siguro doon ay mga kakulian nga niabot sa tuang kinabuhi. Kinahanglan barabag na yung mga kakulian maabot sa tuang kinabuhi, no? Ang importante nga akong na experience ganihan, no, nga dili gyud ta dapat mo surrender. Kaya kung mo surrender ta, maabot ang panahon siguro nga basin og wala ta kabalo nga siya sa di ay doon na sa panglantaw nimo. Nadungog naman, sir. Very good. Nadungog lagi. Tinaw man kaayo imong tingog, sir. Siyempre, tinaw pa ni siyang paghigugma. So, sabi na ako, daghang salamat sa inyong pagpabilin diya, no? So, akong balikon og storya, no? Kaganiha, doon na tayo problema sa ato ang microphone. Unya, ato ang microphone man god medyo, kini siya, mahal ni siya. Gikan pa gini siya sa gawas sa Bohol. Lagi, gawas sa Cebu. So, na ako'y i-announce karon kay medyo late na kahit ano. Kung malibak pa ta ron, usa naman taraw sa mahuman, kung malibak pa ta. So, nagsagol man itong tukar, ino sa mahitabuan noon eh. Maayong fiesta sa tanan. Unswa! Fighting, yes. Blizilda Ablanzar, yes, fighting. Kita na ta mo fight, no? Dili ta mo surrender yun. Kay kung mo surrender ta, maura gyapon. Kita ra gyapon masakitan. Usa na layo-layo pod sir da. Unsay layo-layo? Layo-layo ang
Jelson Luzada is watching Makisunan. Dahil salamat Jay sa imong paghapit. Jojo Brazalote. Dahil salamat. So akong basahon ang inyong mga dedication karong gabi una lang. Pasensya kayo no. Naatay mga dakong pa-premium ta nga ato ang giandam karong gabi una. Kay doon naman ko'y nagpadala na to. Doon na ni sponsor na to para sa unta sa to ang cellphone load. Pero tungod kay doon na may mga kakulian nga ato ang nasinati sa ako Osbono, na ako sa balay karon. So wala ako sa studio karon, so medyo ako'y nag-set up ani akong gibuhat karon, so doon ay ako ang napansak nga dili mao. Usahay man god basta wala ta kaayo dili kay ta. Sir, sa una hilumon ka kaayo sa classmate ta second year sa second year sa SME. Hilumon ba kung ulawan ako. Pita akong balik ko no sa una man kung naamang guday unsay paraffol ron. Natay paraffol unta karon G pero unsa unta man ang atong oras no bisan way nang utana no gikan sa maing kaubot unsa akong mga sponsors no. Si Romina Irauda ako ang usa sa akong mga sponsors alas 7:13 na sa kagabion. So kung magpa-raffle pa ta basin moabot ni maabot ta og alas 8:30 unya. May gabi sa diha Franklin Mirasol Doble may gabi may paglantaw diha konsehal. Salamat sa paghapit. Layo-layo pagpalit nimo sa microphone sir ba? Mao gyud layo-layo. Perting layo gawas may kusan gawas sa Dakbayan sa Sugbo. So dito na ako napalit ni sa Bohol. Saon ta man. Wala man tayo maabot atong microphone. Basin og maabot ang panahon ani murag manghulam siguro tag microphone sa kapilya ani. So akong basahon no, so akong usbono ninyo no. Balik mo ayaw dito mo surrender no. Kay matod pa sa kanta no sa kung wala ka na maintindihan. Mayang gabi isa dia konsihal. Sumaon ano? Mubalik ta makigsunan inig kaugma pohon sa alas 12 ngadto sa alauna sa udto. So atngi ko ninyo no kay sa pagkakaron ato ang oras manggod gamay na lang kaayo. Aduna tay mga kakulian nga medyo di na to kapugngan na magyud ibang mga panahon makigsunan nga naatay mga kakulian bitaw ang di na to kapugngan nga kinahanglan gyud nato nga dawaton kay mao man ay gitagana sa to ang labaw nga makagagahom. Akong storya, akong pakpak. Na, gaubo na ko. Sige, kung namo ipa-shoutout diha, maabot ang makigsunan no ato ang subscriber ato ang mga bisita no maabot ni sa nalaing lugar sa kalibutan, maabot ni sa planet Mars, Jupiter tanan ko sundo na mo ipa-shoutout diha. Sige, ato lang basahon ang inyong mga dedication no kung naamoy gustong ipa-mention. Ato lang basahon karong gabi una kay mao ra gyud natin mabuhat karon kay ngano naguba lagi ang ato ang microphone ganiha. Oy, kining microphone na usahay no kung mausab bagay kagaguba, mao ni angay nimo ay. Kapoy ni microphone. Shoutout balik ka. Asa akong ibalik ug na pa-shout out clear mansab. Mas maayo di ba? Clear kayo. Pa-shout out po sa pa-shout out po mga and family of Caliban, Davao City. Thank you so much from Davao Makisunan no. Sige, basta Davao ganino, basta taga Davao gani ako ginabasahog tarong kay ngano taga didto ba ang ato ang mahal nga presidente. Na delikado kayo. Pa-shout out ko padre sa tanang bungol diha. Sa mga bungol diha si kinigod si Marvin Vicky makigsunan no. Agent pa ni siya no. Agent ni siya sa mga babae diha sa ato ang mga kasilinganan. Ngayong gabi ini mo diha. Pa-shout out dong mga Abistado family diri sa Sitio NGA. Yes, ngayong gabi diha sa mga Abistado family no. Daghang salamat sa inyong pagtanaw no, bisag walay kwenta ni akong gipangyaw-yaw diri no. Sa unta man naguba man ato ang microphone. So manginaot ko nga sa sunod nga mga adlaw no, magpadayon ta sa bat-bat diri sa mga pulo nga kinahanglan to ibat-bat. Watching from KSA. Maayong gabi brother. Makisunog natay mga kaisulan si from Veronica Cecilia Zabanal gikan sa KSA. Sa may KSA. Kung naay taga NGA lahog naabot taga KSA. Sa may KSA ba?
Kazakhstan? Say Kazakhstan. Saudi Arabia. Kingdom of Saudi Arabia. O, diba? Pakpak. Mayuhan ako eh. Ako na good na. Mary Grace Narvasa Guerrero is watching. Thank you for dropping by. Thank you. Pa-shout out dong mga Abisado family. Human na si Okay ra tatay. Human naman kaon uban. Human na mo kaon di ay? Sana all. Elvin Trapa, mayong gabi ini mo diha. Aileen Cabanes, mayong gabi imigo. Mayong gabi imiga, Miss Ai. Dahan kayong salamat no sa imong pag-share ganiha. Niya, sa mga rason nga nung nibalik ko live. At gininyo kadaga ang ato ang schedule sa ato ang live. Inig ka alas 6 sa gabi, alas 6:30 sa gabi hangtod sa alas 7:30 sa gabi. Arita sa balay, work from home ta. Kung nyo makita wala pa kita ni mahuman namang balay no. Mao na nining kamot in taon ta. Unya sa alas 12 sa udto ngadto sa alauna sa hapon naata sa tong studio. So studio di ba? Social, murag na studio no. So may gabi ini mo diha Ma'am Ai, Miss Ai, may gabi ini mo no. So mga mustaw niya ako sa tuong mga kaygalaan diha nga wala gyud ko ninyo wala gyud ko ninyo appeal sa inyo ang mga kuan diha ba. Murag sakit kaya sa akong kasing-kasing ba. Si Miss Ai, akong mga kaygalaan sa una no sa kauban ako sa buhat samtang kadtong naapa ko katong bata pa ko no. Hangtod garo bata pa mangyapon ko. Si Miss Ai, si Miss Van, si Sir Paulo, si pangalan si Sir Kasane, si Sir Ron, si Ma'am Rosales, si Sai-chan, si Ma'am Sai, si Miss Jem, o kaninyong tanan, maying gabi. Na-realize na ako, no, tigulang naman dahi ko, no? Di naman dahi ko kinumdum sa mga pangalan nga kuwang naagian. Watching from USA, Sabah diha Marvin, watching sa USA sa mong mata. Shout out ni Tita Diana, Ninatay, Diana Apostol, birthday niya ron. Oy, may gabi magandang gabi, makiisunan, no? Kailangan natin magtagalog kasi birthday ngayon ni Tita Diana. Ito si Tita Diana po, ito po nasa Manila po siya. So, kailangan natin magsalita sa Tagalog. So, sabi nila, mahirapan na tayo magsalita sa Tagalog, pero paningkamutin natin na tayo makapagsalita ng Tagalog. So, Tita Diana, happy birthday ni mo, no? Happy birthday sa iyo. Sana ay malasing mo kami. Joke. So sana tayo ay sana po ay bigyan kayo ng sa Panginoon ng more blessings at saka more birthdays to come. Thank you so much for watching. Siguro nagtanaw siguro siya. Shout out di ay. Shout niya, shout ko lang. Titi na, anak. Supportive kayo si Mari Heidi. Oy, syempre, di ba? Supportive kayo gud na. Kaya kung di siya mo support nako, pantay lang gud na. Support ka nako or dili. Shout out bitin. Yes, Sir Tani Makaisunan akong kauban sa unang seminaryo niya. Hangtod karon kauban lang gyapon mi kay naami karon sa usa ka division kung asa nagtudlo ko. Asa ko di ba? Mura ba kog maestro naong? So daghang kay salamat no sir at bitin. Para hindi mo na bitin. Hinaya tapas pa atong hinayon. Basta-basahon na to. Amarge kayo sir. Oy hihihi. Siyempre. Di man din drama ako. Akin ako kinasikasin ni tinudan na ibig ako ang taon. Mayang gabi kuya. Watching diris Lahog Cebu. Kaila pa ka nako kuya. Pa shout out to all Abisado family. Yes, kaila pa ko ninyo. Thank you no. Kisa ni si iyo ni Abisado no, mayang gabi ninyo diha ano. Ang tanan sa ako nang gisulti ganiha no, kamong tanan akong mga kaila. Tanang naa diha, ako nang kaila kamong tanan. Kay di ingon ko nga di ko kaila ninyo, basta inyo kung ipabarang. Kita joke lang. Abisado makisuna no, nagpuyo ko dito sa NGA Lahog niadtong 1918
1908 ngadto sa 1900, 2008 hangtod sa 2009. Sige. So, Joker gyud gihapon ka. Syempre, Joker. Akong classmate, di ba? Kay bawo mo, usas mga sekreto para mabatan-on da, no? Kanan lang kabalo ta. Ganoon naman katawa ako. Di usas mga sekreto daw para mabatan-on ta. Kuan, mo pahiyom ta kada adlaw. Pahiyom lang yun, balag. Wala tay bugas. Pahiyom lang yapon ta. Mahirapan sa tumang kalisod kami. Tama. Mahirapan tayo sa tumang kalisod. Minsan mga kaibigan, no, pag may mga kaibigan ako mga Tagalog, no? Mga kaibigan natin kasi silang lahat mga Tagalog eh. Alam niyo, pag may kaibigan akong Tagalog, tapos nag-usap-usap kami, sabihin ko sa kanila na, sige, kayo na lang pag inusapay diha. Mahirapan mo tayo mag-intindi sa kanila. O, di ba? Ayaw, soko. Doy, wam, tamasoko yung tao na. Sige no, alas 7:23 na makikisuna, no? Daghang salamat sa nagpabilin diha, no? Akong usbono, balik mo sa pag-tanaw nako. Balag nagsigbat battery niya, wala ko kwenta niya akong gibat-bat, no? Balik mo karong ugma pohon, gakurog na akong ugma pohon, no? Sa alas 12 ngadto, alas 12 sa udto ngadto sa alauna sa hapon. O, sakto, di ba? Tama. Correct yun, Sir Tristan. Correct yun. Magpahiyam bita, pero may kaya nga, matod pa nila, kung magulanon daw ka, unya, muduol ka sa mga katawan, way mo pansin mo. Kaysa kung magpahiyom daw ka, dagan kuno kaig tao, nga mapansin mo. Kaya maingon man sila, nga nung nagpahiyom man ka, nakapamahaw na ka. Di ba? Usay mag-ingon po nga, kaning, pagpahiyom, no? Maupin ni nakapabata na ako. Bata huna-huna. Iba mo, kung nalang nag-video diri na, mura kong tala, ako rang usag katakot-tawa diri. Wala ba kayo CCTV diri lugrahan, no? Ayong gabi, diha padre, shout out ko sa mga Tagalog padre ha, salamat. Daniel Trapa, maraming salamat. Ikaw ba ay isang magsalita sa Tagalog? Alam ko, ito si Daniel Trapa, makaibigan. Ito, kasilingan namin to sa Oslo. Alam niyo, magpunta kayo sa Oslo. Kasi pag nasa Oslo kayo, marami ng mga butanding. At saka, may bago ngayon. Ang bago ngayon, monkey watching. So, kung saan niyo makikita yung monkey watching, dun yung aming barangay. So doon. So maraming pwedeng kalingawan pag nagpunta kayo doon sa Oslo. Akala ninyo, hindi ako marunong magsalita sa Tagalog? Oy, nako. Mayang gabi dia, migo. Shout out, migo. Upgrade na kayo da. Nana effect. Correct. Awa, migo, ha? Kantahan pati ka, migo. Kung wala ka na maintindihan, balion na dumbalas ka. Oy, o diba? Mura kong nasilam slangog. Mary Joyce Marasigan is watching. Ma'am Mary Joyce, may magandang gabi po. Tingnan niyo kaibigan, no? Tingnan niyo mga kaibigan. May mga Tagalog na nanonood sa atin. Kaya ako, nahiya ako magsalita sa Tagalog. So kung pag kayo dyan, mga Bisaya, pag nag-type kayo dyan, may greetings kayo, i-type nyo sa Tagalog, basahin natin yan. Hi sir, pa-shout out watching from Kuwait. Claire Colobio Mirambel, maayong gabi ini mo diha ma'am na aka diha sa Kuwait, no? Pag-amping diha ma'am, no? Kay lisod na kayong panahon na raba, naghan ra ba kayong lagi. Amping gyud diha ma'am, pag-amping gyud. Ako proud ko sa mga OFW, no? Kay sila naningkamot gyud sila. Taliwala sa mga kamingaw nga ilang nasinati, no? Pero padayon sila nga nagsuporta sa ilahang pamilya bisan patuod og naa sila sa halayo nga dapit. So, usa ka masigabong palakpakan para sa tuang mga OFW nga naa karon uban kanato karong gabiuna, no? Lingaw-lingawon ta mo. Asa man yung gusto? Musayaw ko or mo kanta ko? Ing na lang ko ninyo. Pa-shout out sa akong mga friends and classmates sa Hagdan. Taga Hagdan. Gikan ni Claire Mirambel. Shout out daw sa inyong tanan.
Titski, Ma'am Titski, Ma'am Tits, okay na, maklaro na ako. Siya, si Anjo, maayong gabi, Bishop Anjo. Thank you for watching. Magkita-kita tapo no. Shout out sa Papa Bob. Yes, makigsunan no. Usa sa mga ato ang mga major sponsor no, naman yung major ato ang ko ano. Ato ang mga sponsors no. Ang Papa Bob Creamy Sisig and Shawarma. Sa pagkakaroon na ani sila sa Bulacan makigsunan no mo. Kung kisa tong na ay Tagalog na to kinamas Bulacan. So kung sino yung gustong mag-order, pwede kayong mag-order, pwede niyo siyang tawagan, pwede may number kasi doon sa page na Papa Bob Creamy Sisig and Shawarma. So pwede kayong magpunta doon, mag-order kayo. Kung nasa Bulacan lang kayo, sa San Jose del Monte, Bulacan, pag malapit lang po kayo, siguro may free delivery lang yan. Pero pag malayo-layo na, siguro may charge na ng konti. So masarap mga kaibigan, no? Masarap. Alam nyo, masarap yung Papa Bob Creamy Sisig and Shawarma. So siguro by the end of this year, baka mag-open na tayo dito sa Cebu. So masarap. Alam nyo, kung matikman nyo yan. Ang nakalagay kasi doon sa kwento pa lang masarap na. So ikikwento natin, masarap na siya. Yan. Balik ka. Hapon pa sa amo, sir. Hapon pa dahil Ginoo ko. Nasalan sa iyo ko. Maing hapon dahil Claire Mirambelo, gikan sa Kuwait, no? Pa-shout out ko sa mga kauban ako sa office migo. Bahala, wa na sila naminaw diya. Si Sir H. Yes, may gabi Sir H. Si DB Boy, may gabi Sir DB Boy. Sir Degray. Si Ron nga gwapo, pinakagwapo na akong amigo. Sir Roniels o si Sir Vincent Makisunan. Ha, salamat kay amigo. Yes, amigo, way kabala ka amigo. Kamutan na naamo dool sa akong kasing-kasing. So kini sila nga gipa-shout out ni Sir Aldin Manayon Atis Makisunan. Dool sa akong kasing-kasing marag naa gyud diri sa pitas mga ikapito akong ribs. Gusto ko mosayaw ka, sir. Litik kunanan, pasayawon ko no kaniya. Mosayaw ko, balag maguba pa niya ako ang dungog diri. Buenos noches, hermano. Awa, naatay mga akong kasin manino si Iyoy no. Naga Davao man ni siya. Kanang ingon siya nga Buenos noches, hermano. So kini siya, Espanyol ni. Basta nagtuo mo, di ko kumamo Espanyol. Awatos virtudes, el cielo, embalsaman, que será. Oh, di ba? Cuando. Di ba? Ang bata, nidagan. Oh, di ba? Ang Spanish na, il niño, misutoy. Oh, di ba? Simple. Espanyol, maliit na bagay. Tagaluka, baya ko, murag kaila, digway ka na ako. Siyempre, mga Tagaluka, makisunod, taga-Oslob, no? Mga kailan ako ni mga apeliduhan no kay mabi na akong pangayuan sa pangayuan hulman ako ni balon sa unang wala ko'y bawon di ba may gabi ninyo no ayong gabitan may gabi Jin may gabi ni mo diha asa ka dapat gibutang sa Ginoo ron sa orasa diha ano sulti mo sa orasa diha kaysa ako diri amo ko ang among oras diri no alas 7:30 na mahuman na ta karong taud-taod. Sir Idol pa shout out ay Sir Michael, maayong gabi ni mo Sir Michael. Kung na ako ing ani makaisunan, mas nice gini Sir Michael. Maayong gabi Sir Michael. Kay bawon ako sa mga pamaagi nato da Sir Michael, no? Sir Michael, baka naman. Thank you Sir Michael sa pagbisita no sa tuang way kwenta nga pagisgot-isgot sa mga butang. Shout out sa ako ang boyfriend, si Aldin. Boyfriend di ay makigsunan no si Sir Atis o si Ma'am Ray. Rabaya Atis, kini sila, manag-uyab ni sila nga dugay na kayo hantod ko nagminyo na sila, mga pinangga kay na ako ni sila sa akong kasing-kasing. Kaya nga nung pinangga man ako ni sila, tungod kay karong Sabado, fiesta man sila ha. Para ma-invitar, bata. Dito sa tinudanay lang, siyempre, pinangga na ako ni sila, doon lang sa akong kasing-kasing ni, kay mura na may managsuon na ni Sir Atis o ni Ma'am Ray, kay basta hapit na ba fiesta, basta pang fiesta gani, igsuon yun na ito ang pagtratar nila kay di palang tapakanon. Ha, makalingaw lagi ka sir. Siyempre alam mo, hilak to din mo. Mayong gabitan, shout out me diri sa tanaw nimo, gwapo man diay ning tagahagdan hala oy. Sultihan ta mo tinuod no ay lagi kog sultihin ninyo mga gwapo mga ingana kay kanang mga pulo nga gwapo no mo na makapaluyan ako.
magwapo ta, man lamang ta makabalag tanig ay islula init loto. Kuratsa na sayo sir, makalingaw nito makalingaw ang uslob lami noon iuli. Hala din ako magtaga-uslob. Makisuna na magpinuslob ko no. Kaya sa uslob manggod kami taga-uslob kami mahilig kining mga tukara, kining tsa-tsa. Muman ang magpangak kami diha. Oh, taga-uslob itandak ko. Muman niadto sa uslob ako makigalaan no. Pag abot na sa uslob no, giingnan ko sa muang ningaon man mi ato no. Giingnan ko sa ako ang iyaan nga te iti man ko sa uslob. O saksi man ni si Maria Fe no kay ako man ning igsuon no nas taas nang pakoy-kahoy ra na siya. Mana man ako ang iyaan nga te kumusta te? Kaon te daghang sabaw diha te oh. Nikaon ko. Nya ko ako plato. Nikaon ko nya kaon ko basoy. Nya ana ta na akong iyaan nga bahog giti imbay pangatawa sa akong kaubay kauban nga taga syudad. Bahugan na to ang plato. Kaitan ni kinabuhi Pa-shoutout ko nila Dodong Kapuras, Dios, Joshua Abirion o Roger Fuentes. Salamat. Yes, may gabi niyong nagikan ni Joyo Saita no si Dodong Kapuras, Joshua Abirion o Roger Fuentes. May gabi niyong tanan no. Palipad na unta ko nimo sir. Sus, napa ni speakers no magpalupad na unta kanako. Salamat unta kay sir. Kabaton ako nimo sir. Daghan kay harang nga panghitabo ni sir ni Sir Michael no. Sana all nay harang. Dayang sir. Dayang inyong gusto. Kana di ay. Kana mga tukara no, mga kuan man mga millennial lang may mga tukara. Hindi pa mo ana. Maghuman na tao eh, naman sa naman tao niya akong gipang buhat diri, murag wala may kwenta akong gipang yaw-yaw. Hi, shout out ko sa ako papa sa hagdan. Kinsa man ni si di pa rin ni, kinsa man ni? Kinsa imong papa sa hagdan? Kay walay tao sa hagdan wala ko mailhi. Kay silang tanan saksi. Katong gikiha ko kay ngawat kog manok. Kinsa man ni magpapaing na ko kasi imong papa diya kay wala na ko kailan ninyo yung tao no. Nana ko sa pangidaron ng tawon. Ay, pila naman akong edad garon. No? Siguro akong edad no. Nana ko sa 25 anyos. Pa-shoutout boss sa mga Vintic family sa Pungtod Caceres. Mayong gabi sa mga Vintic family diha, no? Mayong gabi nyo tanan sa mga Vintic family diha sa Pungtod Caceres, no? Dahil kung mga classmate po diha sa Pungtod Caceres, mayong gabi yung tanan. So, pasensya mo sa itong tukar, no? Kining tukar, no? Para sa mga millennial. Di mo kasabotan ni katong nas mga mga edad nga tawo og 80, 70. Di mo kasabotan nito kara kay para lagi nis mga tawo sa mga 90s o 20s. Millennial man itong tukar. Pa shout out sa mga gipang tugnaw rong gabi una sir. Shout out sa mga gipang tugnaw diha gikan ni Ma'am Lo Diaz. Di ba? Padungog-dungog ni si Ma'am Lo Diaz no sa mga gipang tugnaw ko no. May na siguro siya kaya na siguro dahil pahiklins daplin. Nag-ulan-ulan man god unya medyo tugnaw ang panahon. Unya kini ra mang ting tugnaw no. Maora ba ni tingkuan? Tingkatog. Pilo. O magpa-raffle ko trong tao. Di magtinto ani ka ugmata na sabot na bitang raffle ta si Pilo, si Pilo day mo silingan, di ba silingan man ta? Silingan ta no. Noy Pilo, may gabi diya po, may gabi ini mo diha noy Pilo. Ampay kaayo na sa mga OFW sir nga music. Okay, pa-music ta kina. Ganahan mo ani? Mao ni ang mga tukar sa atuang gitawag natog mga millennials. Mga young ones ug mga once young. Stephen Ovilie Busico, maayong gabi sir, watching from Mexico, Pampanga. Butangi. Pa-shoutout sa mga Busico family sa Barangay Lagundino. May gabi sa mga Busico family di gikan kuno sa Mexico, Pampanga man din. Nasa ko yung mga kaigalaan gikan sa Washington Street kan Sohong Talisay City day. Watch out po diha sa may Alaska mambali. Paita niya to Tan, shout out ko stick sugpog manok ay pagsabay na. Ara ramdamen taon na.
Wala ba to kasugpog manok no? Ako, sa unang panahon no, ako ray tig at atang ko na may tao ay nagsugpo sa manok, maayo kini si Jose ay. Relate sa manibe? Relate ko sa music, sir. Ngano ka relate man? Ngano ka relate man ka sa music? Siguro kuan ka, millennial ka no? Oh yes, si Noy Pilubusa. Yes, ato ng silingan, di ba silingan man ta no? Sa una, ako kilala ninyo, sa unang panahon siguro. Silingan kay ta. Ang inyong balay, kung man tanong, dub-dub subdivision man ta diha, no? Dapat na, magandang gabi sa iyo, paring Rinan, magandang gabi sa iyo dyan. Magbisaya ka lang, magsalita lang ako sa Bisaya, kaya medyo konti lang yung niridi ko na Tagalog dito. Sorry na, wala net ko. Bakit? Kailangan mo mag-net. Hi, nakaila ka na ako. Ma'am Janice Lanutan. Ma'am Janice, kailan masiguro ko nimo pero hindi lang ko magsaba pero imong isulti imong pangalan, masama tong kailan nimo. Ma'am Janice, asa ka hinagbo gani Ma'am Janice no? Murag igagaw ta kay imong pangalan no, Lanutan niya ako Tristan. Mikaela, hi classmate, hello. May gabi. Oy, kumusta si Michael? Michael, di ba? Si Mikaela o si Michael. Si Michelle man ni siya o si Michael. Kaluhan ni sila. Di ko alam, malimot ninyo. Rini Labisti, shout out sa Tagahagdan, watching from Kanayag. Hello, di pag-amping yan ng tig-ik. Musa na oras? Atong oras, no? Alas 7:39 sa kagabion. Shout out sa Tagahagdan, watching from Kanay, kumana no? Joy Usaita, apil ka ana sa millennial stand kay kusog man kamukia itong mga sounds. Sabi ko, millennials ko eh. Kuhan ba ako na tao? 1981. Uy, sino? Dili ko 1981 oy. Kuhan ko na tao. 1991. Di ba? Yes, di ba? Okay rami din si Michael Tan. Pangamusta ko din ni Michael no, pa ko nalimot no. Normal pa din akong pangisip di ay. So, ikaw nagpadayong nagtanaw na ako, no? Pasensyahan lang ninyo, no? Kay bawa ko nga human na magpanihapon. Kay kung wala pa muna ni hapon, siguro ako nga ning hunungon kay mawagtang gana sa inyong panihapon. At ngayon ninyo makisunan, no? Kay doon natin mukanta ta ro taon, no? Mukanta ta, no? At ngayon lang ninyo. So, dili pa ta mo tapos, mukanta ta. Alas 7:40 naman. Janice, kulubyo ko, ikaw, bitaw to, nagpuyo sa ilaha balay sa obos nga high school pa ka. Okay. Sus, si Allah. Si Janice Kulubyo, kaila ko. Sa una, pag high school makisunan na, no? Sa una, nag-high school ko, kuan man gusto sa una pag high school na ako, kanang, dito ko ni puyo sa ko ang iyaan, kay lagi layo-layo man gud ang amua ang hagdan man gud ang barangay hagdan layo sa poblasyon, so dito ko nagstay sa ilaha unya kanang para makasave pud ta sa tuang pamilya ba. So mo to mga panahon makisunan no, sakit iya sa tuang buot no, pero naning kamot niabot sa panahon nga ani ni lisod kayo mga panahon nitong higayon na. Dito no, daghang king salamat Ma'am Janice no, daghang king salamat sa imong pag-remind ako no sa mga kagahapon no. Usahay no, lisod bitaw kayo balikan namang kagahapon no, kay usahay ang mga kagahapon no mo bira nato sa tuang kaugmaon. Mao bitaw na ingon sila nga mag-move on gyud daw nya. Usa ko man usahay ang pag-move on nato, mataas man gyud siya. Di man gyud dumadag move on kay mataas man gyud. Sa ko na lang nato na. Daghang salamat sa pag-remind ako, ma'am, no? Si Dabs, Joey, Briguli, may gabi ni mo di asoy. May gabi, may yung pagtanaw diyan, no? Salamat sa paghapit. Nicole, Ashley, Unal, mayong gabi, diya, mayong gabi. Si Imram Shofer is watching. Si Reverend Imram Makisunan, gikan ni siya sa Pakistan. Ako ni siyang friend. Super friend. Imram, mayong mag in English ko. Good evening. My friend Imram, Reverend Imram, happy na siya mapari. Regards sa tanan nga to players migo, mingaw na no training mao lagi. Oy, ato mga players si City of Naga Girls Basketball Makisunan, nag-coach man gyud ta. Dili ako ang coach no, assistant lang tano kay di man ta kabalo mo coach yun. Kuani sila kanang
hapit namin nangandam ta mi ato unya usaon ta man nga sa amo pagpangandam ni abot man ning COVID. Kamayo orang tirahan bayaan ni COVID. Unya wala may nabuhat. Kailangan ta mo di ba? Di man ta pwede magtapok-tapok. Sa unang panahon no, mura tag mga taig baka magtapok-tapok ta karon mura sa taig ganding bulaag na. Sir, maayong gabi diha. Shout out ko sa mga ping-pong players diha sa Bitaog. O maayong gabi. Maayong gabi no sa Mark Joyce no sa ping-pong players sa taga Bitaog no. May mo duwag ping-pong gini sila no. Usaon kay nato ni pagpildi no, manulong ka ta sa Bitaog yung mga taga-Hagda no. Pero Mark Joyce, regards po ko sa imong mga ka-grapes diha no. Salamat kayo sa imong paghapit. Mamila, maayong gabi Mamila si Emilio, Erilo May Lumundok, maayong gabi nimo diha aging. Salamat sa paghapit. MJ Vasquez, maayong gabi pa-shout out ko sa Dubdub Cluster, Silingan og mga Loon. Oh, di ba? Mga Silingan mo ginako na sila. Dubdub makisunan, mauna akong gipuy-an nga kuha na siya. Usa nga siya kadako nga subdivision makisunan. Mauna siya ang subdivision nga way kural-kural. Ang tanan libre, ang mga kamunggay tanan libre, kamunggay, sili, ahos. Napay ahos ito ba? Walay tanong nga ahos no kuan, tangad, tanan, tanglad, tanan libre. So buhi tanan. Way mapas mo. Ako bitaw to anak ni Amy Colobio, nakalimot ka. Wala ko nakalimot eh. Tia Ernesta, yes. Wala, kalimot ko. Igago ko niya, si Joselito. Ako na, di ba? Kinamdom ko ninyo, yun. Bitaw, mabuto ako nagdrama-drama ganyan, kaya kinamdom ako ninyo. Ay, daking salamat. Dubdub subdivision sinahon Sir Silis o makisunan no amo Dubdub subdivision makisunan no sa amo sa akong gipuyan no sa Hagda no waagi kural libre tanan dito no pati manok may kini si Joy usay tani manok no ang kamunggay sa Silingan imong kamunggay ang tangad sa Silingan imong tangad ang sili sa Silingan imong sili ang anak sa Silingan ang manok sa Silingan ilahan na tanan o tanon mao gyud tanan o tanon makapangayo ta gawa sa manok kay ang manok murag padong ta ana sa barangay hall. Brad, mayong gabi. Yes, mayong gabi diya si Crisant Caranzo, no? Kung nakainomdo mo, dahan kayo mga taga-Oslo na nanaw na to diri, no? Sir Crisanto Caranzo, no? Dahan kayo taga-Oslo na nanaw. Kung kailan mo ni Iki, mo na si Iki sa una. Dahan kayo salamat, no? Sa panahon ni kanhi Father Buboy, kung nakainomdo mo, si Iki, nagpuyo niya sa Oslo si Crisanto Caranzo, si Sir Caranzo. Kauban namin sa buhat karon kay usa naman sa ni siya ka magtutudlo. So kung nakailan mo ani, pwede sa ninyo i-regards po ninyo. Ginagawa. Mayong gabi dia classmate, nakaabot pa ba ko sa asaman? Sa Swertres? Wapat na magbunot og Swertres. I-greet mi tanan diri ng tan-aw inyo kung gitan-aw no? Sige, mayong gabi dia sa ako ang mga kaparintihan, no? Mayong gabi sa ako mga kaparintihan diha sa Oslob, sa La Poblacion Oslob, no? Nga maoy nagbuhi na ako niadtong nag-eskwela pa ako high school. Hindi kan kayong dahan king salamat, medyo murag na para sa ako ang tutunlan. Mga gaba lang tingali ni. Yes, may gabi yung tanan, no? Ako mga igagaw, mga kaparintihan diha sa Poblacion Oslob, no? Siguro nugin ako, wala ka na diha. Siguro, murang mga dago-dago na itong mga kabataan. Ayong gabi, Florbel. Mayong gabi diha, regards ko sa imuhang pinalanggang bana nga si Dindo. Ako ang gwapong igagaw. Wala naman kaila sila Inday Luncia og Tita Paulita nimo. Nigwapo na daw ka. Akong balik ko. Wala na kaila nimo sa Luncia og Tita Paulita nimo kay nigwapo na daw ka. Ibalo ka Ma'am Janice Lanuta, no? Pagka tinuod lang. Grabe juga ka honest ba?
Ito naman salamat kasi may dili magwapo ani oy nga. Dang tayo mga sponsor diri na nagpahipit nga sponsor sa kabuok no. Oslo, makainomdom man pud tas botanding oy. Miss Ava Gonzalez makaigsunan no. Alas 6 ni siya sa gabi no. Alas 6 sa gabi hangtod siguro sa alas 7 Ma'am Vano, Miss Vano. Doon na siya live selling sa iyahang mga baligya ang mga sinina sa mga babae, sinina sa mga lalaki nga nahimo na sa silang mga babae, sa mga lalaki, sa tanan. Naay mga daghang siyang baligya. So mag live selling ni siya, barato ni ang iyahang mga palitonon. Barato ang iyahang mga gibaligya ang mga sanina. Kining sanina no kaysa Oslob ni kamisin man Na may taga Oslob diri no. Barato ang iyang baligya ang kamisin. Atong balik-balik ko no, may na lang padalhan dito ani Gcash para pa-premyo. Dito Miss Oslob ani, kami ni Miss Van, kaya Miss kini si Ma'am Ava Gonzalez na tumig Oslob nga tumig butanding. Akong gisulti nila nga ayaw giintawon sila og suot og itom nga nay puntik-puntik. Kay basin unyag dili mi kahikap nila. Kay bawal ba hikapon mga butanding. Gubaan sa kuha yun. Alas 7:49 no, alas 8 sirado, impas tanan sirado, manirado na ako ang ato ang tindahan. Ang tanaw na si Iti Lozada, ako ang pinalanggang gigagawa no, si Iti Lozada no, may gabi ini mo diha. Nanirado na siguro siyang tindahan ay. Ako pa ninyo no, kay mag-live man ko alas 6:30 no. Panirado na mo sa inyong mga tindahan no. Sirado na yung tanan ninyo mga gipang buhat diha aron mo tan-aw mo nako kay mas maayo ko mo tan-aw mo nako kay malingaw mo nya man wala may makuha nga mga impormasyon. Puros pagpanlibak. Ma'am Miss Van Gonzalez, maayong gabi ni mo diha no. Dahan king salamat day no, dahan king salamat sa imong hatag og discount sa akong asawa no, murag nahurot na gitawon ako ang para palit bugas. Namalit siya sa imong mga gipang baligya ata. Arvin Labiste, Benz, maayong gabi ni mo diha. Salamat sa pagtanaw. Kinis Ma'am Ava Gonzalez no, ang kulang ani yun, kuan lang yun ni siya. Ato lang yun ni siyang i-plug ang iyang pag-live kada gabi no. This and That by Ava. So, ato na siyang pirmi i-plug. Basin pa di ay. Makawala sa stress, siaw kayo. Sultihan ta mo no. Sultihan ta mo sinuod no. Kini atong gibuhat no, makapawala pa man ni. Duha ni ang mawala ani, stress o squatro. Magilom tagamay no, kinamatay ato ang joke. Sige, padayon mo rin pagpangak ha. Saot kamayan, pasikasangdan, magwaswas. Di ba? RNB na. So akong balik ko no, ugma po ay kalimot makisunan no, ugma pohon invite ang inyong mga anak, invite ang inyong kadtong mga silingan nga walay lingaw sa kinabuhi. Alas 12 sa udto ngadto sa alauna sa hapon. Doon na tayo pagabuhaton nga live. Unya niya nang higayon na anak ko muhatag og mga cellphone load. Gikan sa mayong kababuton sa tuwang mga sponsors no, ang nag-una ani sa tuwang sponsor no si ang Papa Bob Creamy Sisig and Shawarma nga naa pa sila karon naa sa Manila diha sa San Jose del Monte Bulacan, pero siguro by the end of this year mo ari ra sila og Cebu para sa makatilaw pud sa lamian nga sisig ug ilahang shawarma. Si Awon man gyapon kahangtod karon classmate oy. Di sa una, kuan man ko sa una. Kanang buutan ba ko kay sa una, unya kay ulan man to, nigawas ko. Nya kay nagkilat man. Mao to. Na-slide ko sa saging. Like my connection. Shout out dyan na Irauda, mga namaligyag ukay-ukay sa Bugualo. Napa sa namalig ukay-ukay sa Bugualo? Sige, shout out mo sa namaligyag mga ukay-ukay. So katong mga na diya sa Oslob, sa Hagdan, sa tanang baryo diya sa barangay, sa lungsod sa Oslob, no? Naatay na maligaw okay po diya sa Bugualo na mag-live pa mo siguro na sila. So ato na siyang tanaw, mas maayo ning mosuotag okay no kaysa kita okay yon.
Shout out Dumayhag ug Irauda family. Salamat sir. Yes, from Sigundino, Balbuena. Shout out sa Dumayhag ug sa Irauda family. Maayong gabi ninyong tanan no. Unsa oras di ay ka mag-live aron makita sila nimo alas 12 sa udto ngadto sa alauna sa hapon. Sa kada adlaw na siya no. Kada adlaw na kung wala ang tay buhaton no. Kada adlaw na siya alas 12 ngadto sa alauna mag-live ta kana piskay lamang ta. Tans ayong himo og buladors bingo. Uy. Kibo mo sa una no? Nagbulad ako bingo sa una to testingan na naraay. Okay, magisa ng bula sa litara gabi nagsulo ang 4. Numero 4 sa litara gabi nagsulo ang 2. Bahala mo di ay. Ang na ta. Alas 7:53 ini alas 8 no. Impas na ta kay ngano. Mora ni gihatag nato sa ato ang MTRCB. Salamat kay nakadaog ko ganina sa load. Yes, daghang salamat sa imong pag-apil po no. Malipay ang tanan. Nataligsikan ka mao nagsiaw ka. Wala oy. Sa una pagkabata ako gusto ko muka og nokos pero ang gihatag sa akong mama sa tawagan ng kuan gani kanang dagag octopus. Octopus ang tawagan no. Tamala. Buutan ba oy nga tingsi imong sa una. Uy, buutan sa tanan ako mga kuano akong sa tanan akong so far no sa batch na ako no murag ni graduate me murag 2010 dito magsaba Juliet no sa ta nga year nga graduate no kay basig kwentahon nila ang atong edad. Efren Mamali umiping mayong gabi nimo diha sir. Salamat sa pagtan-aw no. Ako ang classmate nga adunahan na sa ni siya. Kung doon na mo'y gustong paliton nga sakyanan, kontak lang niyo si Efren na umiping Mamali, no? Makahatag niya siya og discount ninyo. Thank you, salamat sa pagbisita, Sir Efren, no? So, akong usbono, kutob ta alas 8 na. Kutob ra kita alas 8, wa na ilain pa. Alas 8 ra kita kutob. Kung malapas maganit, ano, siguro mga alas 8, siguro nga di kaabot og alas 8:01. Kay maura na gihatag in town nato sa MTRCB og sa ako ang station manager, nga karon taud-taud mo saka na. Mikay, ha. Tabugok, guro, gamay man tamala. Tabugok. Tabugok. Uy, ako, naman ko yung mga classmate diri, no? Naman sila ako mga classmate na nanaw diri, no? Kining mga classmates na ako, no? Saksi ni sila. Kining sa elementary o sa high school. Sultihan ta mo tinuod makizuna, no? Kamong mga nananaw, no? Pasensya na kayo, no? Balag wa mo'y nakuha na ako, pero nananaw lang yapon mo. Sultihan ta mo tinuod. Nag-eskwela ko og high school, og elementary o high school. Hapit ko ma-first honor. Kay ang ako ang first honor na mo sa elementary no, nasa akong tapad. Kay kung ni-absent pa to, sigurado ako ilang first honor. Extend pa, human naman siya milk, ayay. Ma-extend pa ta, so extend tag 2 minutes. Salamat nanay, salamat Heidi Sinahon, no? Salamat sa imuhang paghatag o gatas sa ako ang station manager. Nga manglabnot, tanan, gilabnot diri, pati mga wires diri, mao nang brown out ata. Yes, si Michelle Figuracion, ako na siyang gi-shoutout ganiha, classmate, ako na siyang giingnan nga si, nana siya classmate, nana siya kaluha man si Michelle o si Michael, so, ako na silang giingnan gi-shoutout ganiha. Salamat kayo sa inyo pagpabili, no? 31 ka buok, no? Kumudagan ko pag-barangay Tanod, no? At least na ako'y 30 ka buok, nga mabutar na ako. 32 na. Why tiningog na ang station manager? Yeah, tingog ng, nisinggit ng station manager sa ubos. Paminaw na to, be? Napa ba? Wala pa. Okay no, so alas 56 na no, alas 7:56 akong baliko no sa tuwang mga sponsors no. Wala pa ako nakasulat sa tuwang mga sponsors yun, pero si Romina Irauda no usas mga sponsors sa tuwang cellphone load. Unya dunay usa ka tawo nga nag-sponsor sad nga dili siya magpa-mention sa iyahang pangalan. So daghang salamat no. Unya sa kadtong mga previous nga sponsors nato, daghang salamat ninyo no. Manginaot ko nga
dili mo tagbaw sa pagpaambit sa unsay naa ninyo kay para na pud ni sa kaayuhan sa tanan. So ang inyuhang kuan, ang inyuhang 20 pesos, ang inyong 20 pesos nga ipaambit sa ato ang mga kabataan, gamito na nila dula og Mobile Legend. Di, para maka nangandam man gud ta para sa pag-abli sa klase, no? So manghinaot ta nga akong gibuhat diri pag lingaw-lingaw ninyo, kung lingaw mo na ako. Malipay ra sa pugo, maripay sa pugo. Pero gamay tawo man na si Tristan sa una, yet no. Hala. Hangtod karon gamay lang yapon ko. Usara Ibaw mo hangtod karon no, gamay lang yapon ko. Usara gyud taw nang nibaga na ako ra gyud naong. Yes, Jude. Sige, kinaunhan linya sa flag ceremony. Hala, grabe ka. Hala ha? Uy, Jude, akong classmate no, Juliet, pag inig flag ceremony, wala yung taon ko sa pinakauna. Uy, ito yung taon ko sa ikatulogi kas katapusan. Dili tungod kay taas ko, pero tungod kay na late ko. Hi, ugma. Matanaw mi ha. Sige, tanaw ugma. Sige. Sa akong mga kaparentihan no, ugma pohon, tanaw mo. Ayaw gyud mo kalimot no. Naata ugma pohon karon palagi mi nakaapil ani. O magpasalamat ko sa nagpaambit nimo ani no, pero ugma pohon ayaw kalimot no. Maapil gyud ang tanan, maglingaw-lingaw ta. Why rason nga magmasulob unta? Balag na pa ning COVID-19 pero walay rason nga magmasulob unta kay matud pa nila kung magmasulobon ka ang mga tao dili na siya mo tagad nimo. Dili sila mo care. Pero magmalipayon ka, doon na pa'y puruhan nga maka-inspire ka og laing tao. Kaya nga naman, mangutan naman na sila nimo, anong malipayon magkakaroon, di ba? Kaysa magmasulobon ka. Kung masulobon ka, unya, mana ang katawhan mo, tanaw ni mulo, subuag na nga na, ay nagduula kay basig, gidisminorya na. Di ba? Or may sila nga, ay nagduula ako nang nagmuro ang naong anak kay basin kita ipabuthan na. Sumay na magpahiyom kita. Kami ni Argel ug Jelson, kinsa na sila? Yes, kami ni Argel ug ni Jelson no, kami sa una mga gagmay maging tao mi sa una no, pero hangtod karon gagmay lang gyapon. Sa mga nananaw di ano, dangking salamat alas 8 na sa gabi makigsunan no na murag manggawas na rong mga higala nato nga di na to makit-an kung dili na to tawgon ang kadtong mga nasa KMJS no. Kadtong mga gitawag nila sig pangan nato niya kasi pangan nga to na sa KMJS no nga magbagting-bagting sila nya manggawas ning mga kuan ko no mga tikbalang. Alas 8 na ra ba? Kabalo ka namatay na baya si Mama last ha? Namatay na pag last August 23? Wala ko pasayloa kay ko Ma'am Janice Lanuta no kay umurag wala ko na inform nga namatay na dayong imuhang mama. So pasayloa kay ko nga namanggod ko sa dakbayan sa Sugbo niya kini bitawng dili kayo ta mo wala tay kuan ba ka ng ato ang mga dili ta makahimamat sa ato ang mga kaigagawan diha atong mga kaparintihan tungod sa nahitabo karon nga gitawag natong pandemya no. So magampo na tani wala man tay laing mahimo ani kun dili pagampo lang sa iyahang kalag nga nitaliwan na sa laing kalibutan. So ato na sa inyampo. Karon pasad ko nakakita ani gi-share ni Romina nakakita ako no lingaw ng tawo. Lingaw ta di ba? So mo akong balikon makisunon no namatay ako ang iyaan day no pero wala ko na kaibaw. So kini mo kung kamatayon makisunan no. Sultihan ta mo tinuod no. Ang kada adlaw mao na siya ang adlaw dili adlaw nga gidugang sa imuhang kinabuhi kun dili kada adlaw
nga nagkaduol sa imuhang kamatayon. So kada adlaw nagkaduol ka sa imuhang kamatayon. So kung natawo ka diri dapita, nya mamatay ka diri dapita, kada adlaw nagkaduol ka sa imuhang kamatayon. So mao na siya ato ang kinabuhi no. Kada adlaw nagkaduol ka sa imong kamatayon. Ini kaugma pohon man ka Lord, salamat sa paghatag nimo og laing kinabuhi. Murag baingon ta nga dili masiguro wala ta gihatagan sa Ginoo og laing kinabuhi kun dili nagkaduol ta sa tuang kamatayon. So mao na ang tanang kamatayon, tanang makita nato nga nangamatay, reminder na siya, pagpaybalo nato, pag-remind nato nga ang kinabuhi ning kalibutan na dili magdugay. Nga ang kinabuhi ning kalibutan na dunay utlanan. So mao na siya. Maghigugmaay ta kay matod pa nila inig-abot nimo dito kuno sa labaw makagahom no. Dili makapangutan-on og pila ka book friend nimo sa Facebook. Dili makapangutan-on kung pila ka buok imuhang sakyanan diha. Dili makapangutan-on kung pila ka buok ang imuhang o pila kwarta ang imuhang natapok diha sa bangko. Kung dili pangutan-on ka sa Ginoo kung unsa ang imong gibuhat ngadto sa imuhang isig katawo. Pasar, okay na to? Ito din sa pagkatinood lang, sakto, di ba? Nagkatawa dyan ko ni mo diri, sir. Wala pa dyan may kauli sa alo. Lagi, sige lang. Pohon, makauli na mo sa alo, pohon. Makapanginhas na gid mo dito. Dagan ng kinhason dito sa alo. Dagang balat. Bintaha na ka kay nitobo na mga classmate. Ay, nitobo, alangan na giabyan ni BAC og mga pollard og mga scramble. Sharog, di matiog. Shoutout ko sa akong worker sa Fiber Home Telecom nga sila si Inting Ocampo, Eugene Largo, JJ Narvasa, Julius Padigos, Frido Sinambre, John Ray Briones, Ramon Riz Pisha Jr. ug si Michael Luzada. Mayong pagtanaw kaniyong tanan no. Nabasahan gina ko tanan no, gikan sa Fiber Home Telecom. Fiber Home, di ba? Manana sila internet, di ba no? Sana all. Wala libre na internet diha. Wala pod mi kay balo kay wa man sad mi kontak mao sad lagi na pod. Siluad jud kay ta dili na to may bawa ng kinabuhi no. Mao to bitaw di ba? Di ba sultihan ta mo di ba? Ang kinabuhi dili lang to may bawaan. Mao to pa sa gisulti diha sa balaang kasulatan no sa Biblia man ang balaang kasulatan nga ang kamatayon daw sama sa usa ka kawatan. Moabot sa takna nga wala ka nakahibaw. So mo na imuhang balay, imuhang tarungon og sira. Tarungon nimo imong iandam para sa kawatan. Pareha sa tuang kinabuhi, atong andamon na tuang kinabuhi para inig-abot sa kamatayon, kitang tanan andam. Ready ta mo atubang sa tuang labaw nga makagahom. Dili ta maulaw mo atubang niya. Okay na to? This is Team Rocket. Mag-chat ta human imuha program. Yes, pohon. Yes, ma'am. I-chat ko after ani. Sa ako lang i-chat lang sa ako sa akong Facebook no. Ayuhan nagwali. Pohon. Di mayo nagwali kay ba nung gitudluan bitaw sa pagwali ni Sir Kuan si Sir amigo nako si Aldin Manayon Atis no. Mo ni nagtudlo na ako sa ako pagbatbat ni ning itong buhat ron. Hi sir, i-shout out ko ni Sir i-shoutout ko sir o kami sa ako ang mga kasilinganan diri sa UP Lat 3rd Street Lawaan 1 Talisay City. O may gabi ninyong tanan sa Tagalawaan no, sa Talawaan 1 Talisay City, UP Lat Uplat or UP Lat Uplat 3rd Street Lawaan 1 Talisay City. May gabi ninyong tanan no, gikan ni si Simonet Tamayo Mabitad. Danting salamat sa inyong paghapit no. Sakto ka sir, enjoy life lang jud. We can't please everybody. Thank you sa Lord sir. Winner ko ganiha. Kuya wa mo sa mga English. Lugsangay ta makalito ko mga English man. Sakto dito. Yes, Jacob. Thank you also for joining us. Yes, wala ta kabalo. Enjoy lang kita sa kinabuhi. Mo subo-subo man ta. Kinsa man diri ang way problema. Kitang tanan na problema. Mo na timan na to. Basta imuhang kinabuhi makasinati og problema, naa na siya'y solusyon. Kay ang tanang butang nga imong nasinati nga giisip nimo nga problema pero wala na'y solusyon, dili na siya problema. Usa na siya ka realidad. Pananglitan. Akong balik ko no. So pag nagkasinati ka og dili maayo,
nya imong gi una-una nga problema na siya pero walay kasulbaran, dili na siya problema, usa na siya ka realidad. Kaya ang tanang problema dunay kasulbaran. Pananglitan, sama ani akong naong, di ba? Gwapo man nagproblema ko ani. Naa pa ba ni kasulbaran? Wala na. Kaya ngano, usa naman ni ka realidad. Bahala mo na akong tao sa mentor jud ni siya si Rebato sa una. Si Rebato, idol binako yung kuan. Mga discussion sa una. Believe jud kayo ko sa mga pamulong ni Migo. Salamat sa pagtulunan. Hindi may pagtulunan. Migo, nagtulo na ko ani. Tapos yung manghinaw na kakaroon, no? Sa liga lang nag-uso ang COVID karoon, no? Manghinaw na niya ako, amigo, yun. Shout out ko sa akong asawa nga naa sa Camotes Pilar Cebu, Spirit Jong. So shout out sa asawa ni Spirit Jong nga naa sa Camotes Pilar Cebu. So pag binuutan dia Spirit Jong, no, kay imong asawa to rabas Camotes. Daghang salamat, no, si Mars Serna Abistado, shout out nimo. Yes, shout out nimo. Salamat kay sa paghapit, no, si Mars Serna Abistado, no. Shout out nimo diya mayong pag hapit. Kay sa dili madugoy ato naman ni humanon. Nilapas na kita, taas na kitag nilapas, mapatyan nata sa tuwang station manager ano. Apil ko sa bunot-bunot diha ha. Oh, ugma pon magbunot-bunot ha. Karon atong bunoton bongot lang sa. Ako na balik ko, no, pasensya kay ganihan, no, kay ngano lugit na nakasugod tungod sa tuang microphone nga dunay problema. So kining microphone ganihan na ni problema. Nasulan man mura man sa ning ako, masulan man sa diin Abi binakog tower ang masulan pati mo diya sa microphone. Okay na, so dito maglangay makisunan, no, kay sanglit lam-lam naman kagabion. So daghang king salamat sa inyo ang pag-uban kanako karong gabion na. Akong baliko, no, ugma pon sa alas 12 ngadto sa launa sa hapon, alas 12 sa udto ngadto sa launa sa hapon. Mabalik ta aron na sa pag panghatag sa tuang load gikan sa maing kaubuton sa tuang mga sponsors. Unya ato ang basahon usab ang ato ang mga sponsors unya ugma pon. So kadtong nagpabilin diha kadtong mga waylingaw, kadtong mga dunay mga gipang buhat sa ilang balay karong gabi una magamping tano atong hunaw-naon permino nga gibutang diri sa tuang reminder gikan sa Department of Health, no, kinahanglan ta maghugas og gamot, mag social distancing, no, katong mga mag-uyab diha, no, kung mahimo pagbulag lang sa amo, pagsulob og face mask, kinahanglan ta magsulob og face mask, no, kadtong mga tawo nga dunay nakautang sa ilang silingan nga dili gusto mo bayad, pagsuot mo og face mask duhay igo ana, dili mo kabayad sa utang, dili pa gid mo maigos virus. Unya kanunay paghugas og kamot, di ba? Manghugas ta gamot dili tungod kay wala tay sala, kun dili manghugas ta og gamot para mawagtang ang virus. So akong baliko, no, maghihinay na ta kay alas 8:10 na, no, akong basahon diri, no, katapusan, no. Sir, one song niya, sir, ha, bisag usa ka linya lang. Be, usa ka linya lang yung gusto. Usa ka linya lang usa ka linya. Masa may title sa kanta? But sulti kung sa title sa kanta o sa kalinya. Kantahon na to na. Amigo, ako day amigo. Pero bitaw amigo, salamat nga ako'y nakatunan. Yes, daghang salamat amigo, no. Nasa ako'y nakatunan ninyo. Kinahanglan ko maghinahinay sa akong pagyaw-yaw diri kay perting paspasa. Mura man ni siya og poser. Basin Lazada ra na klas. Lazada. Salamat Lazada ug salamat Shopee. Daghang salamat, no, si John Vince Boy, thank you sa paghapit. Si watching from Ormoc City, yes, Spirit Jong from Ormoc City, pagamping di ano kay lagyo ra ba ta mao lagi problema karon, no, lagyo kay ta sa tuang mga hinigugma sa tuang minahal sa kinabuhi. Ang atuan lang gyud nga punan na nino mag text lang kita, cellphone text, di ba? Video call nga na mao lang gyud na. Tungod man gyud sa hitabo nga pandemya. So akong baliko, no, ayog kalimot paghugas inyong mga kamot, pagsuot og face mask, face shield, unya labaw sa tanan, dili na to kalimtan nga mutawag sa tuwang labaw nga makagahom nga mao gyoy mo protect nato tanan kay walay mapildi sa gahom sa Dios. Amen. Amen ba mo diha? Why amen diha? Kay maadto nako.
Sige na, wala na, no? So, wala na ako yung nalimtan diha nga wala na ako nabasa. So, ako tanan ako nabasa, no? So, daghang king salamat pag-usab, no? Alas 8:12 na makizon na, no? Dili na ta magpaabot, uy. Sir Levy, mapay pag-abot ni Sir Levy. Sir Barazon, maayong gabi ni mo da, sir. Sa dili pa kumuhawa dahil, no? Ato dahil ning i-plug si Sir Levy, no? Kinsa katong gustong makat-on about sa paggamit sa Google, no? Na si Sir Levy sa iyang sa iyang YouTube channel, no? Pangita lang diha. Learning with Sir Leaves na diha tanan gusto niyo may bawaan na diha naapo diha na tanan diha ang about sa DepEd memo tanan nakabutang diha sa IPCRF tanan nakabutang diha tanan ni Sir Learning with Sir Leaves man no sir no. So daghang salamat sir no, daghang salamat sa imong hapit. Salamat sa pasiyaw sir, amping tanan yes, mag-amping ng tanan no. Ampingi pod ng inyong mga partner diha no. Kay basin og kuan kanang inyong mga uyab, katong mga uyab ba diha ano? Kung mahimo pag bulag-bulag na sa mo para na mo social distancing. Pa-shout out ko sir sa Kalumpang Uslob, mayong gabi diha si Vinos. O mayong gabi Vinos, mayong gabi diha sa taga Kalumpang. Ako ning amigo ng tanan ang mga taga Kalumpang no, kay hapit na ba na fiesta sila ha. Basig dili taan ni papito nun niya. Steve Kaminadi, may shout out ko. Yes, may gabi ni mo da Steve. Sigundino Balbuena, amen. Yes, amen. Watching from Quezon Province. Hala, Rosie Lirazan from Quezon Province. Paano to? Mag-Tagalog tayo? Bukas, mag-Tagalog ba dyan ako ni pa? Okay na Sir Liv. Kay bawa na ko ni mo Sir Liv. Kay bawa ko nga busy kay kasi muhang mga pagpangandam din. No? Thanking salamat din no, sa imuhang nindot kayo nga presentasyon sa Facebook no sa YouTube. Ako ang usa sa mga subscriber nimo nga nalipay jud kog dako kay dako ka siya makatabang sa imuhang mga information nga imong nahatag diha. So akong balik ko no, ayaw kalimot kung doon na may problema about sa computer, sa inyong laptop, sa Google ta na mga app unsa pa na diha. I-search lang gyud sa YouTube ang Learning with Sir Liv. Sir Lives na diha tanan information. Sa DepEd kung teacher mo sa DepEd tanan mga memo tanan o sa mayong buhaton diha naa tanan diha. Okay na. Murag wala ko'y tingog diri da. Sige, so usbo na ko no. Salamat Father. Yes, Dinopol Clemente akong classmate sa elementary. Murag 2001 tani graduate sa elementary no. Di na magsaba nila no, kay basag din na sila mag-uol na to. So usbo na ko no, may gabi sa tanan. Salamat sa inyong pagpabilin unya mo balik ta og pagpanlibak ugma pohon unya pagisgot-isgot sa mga butang sa kinabuhi. So usbo na ko no. Mayong gabi kaniyong tanan ug ang Dios magpabilin nga maghatag magabuo sa iyang mga panalangin aron kitang tanan mahimong magmalipayon sa tuang tagsa ka kinabuhi. Okay, so daghang salamat ninyong tanan no. Sige. So adto na ko maghinay na ako. Good night ninyong tanan. Salamat sa pagpabilin.